Ang Ginoo manaa kanini. Manaos kag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Pinayamon ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Niya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga niya kita dinhi, kung gusto ka magbuhat ako dinhi tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagtulti siya niini, usa ka masanag nga panganod, mitabon kanila og unya, usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak, nga akong gikahimut-an, pamati kamo kaniya. Sa paggadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, ug tungod niini nang hapa sila. Biduol sa Jesus ug gihikap sila. Tindog kamo og ayaw kahadlok, mingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila laing nakita gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining panan-aw nga inyong nakita hangtod nga mamanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong ipangumusta og hi, hello sa atong mga suki nga kanunay nagnunot niining atong TV Healing Mass matag Domingo. Ang atong mga igsuon nga tuwain taon sa Middle East, nagsunod tayo sila, labi na sa atong mga igsuon nga mga sugboanon nga nantrabaho tuas gawas, labi na sa Saudi Arabia. Atong mga igsuon nga naa sa bilangguan, kanunay silang nagnunot. O hi, hello ninyo diha sa male o female dormitory sa BBRC o sa City Jail. Hinaot pa unta nga kamo, magpadayon gihapong malaumon, bisan pa nga karon anaa kamo, nagbayad sa inyong mga sala, gumikan kay doon na mo'y mga salaod nga nahimo diha sa katilingban, labi na sa paglapas sa mga balaod. Padayon ta. Og sa atong mga igsuon nga sila karon nga naa in town sa ilang higdaanan nga malagmit tungod sa ilang mga sakit, naglisod sila sa pagbangon or naluya sila sa lawas, apan hinaot pa unta nga kining misa matag Domingo pinaagi sa telebisyon, maghatag kaninyo grasya nga makapadayon kamo taliwala sa inyong mga kakulian, kalisod, labi na tungod sa inyong mga sakit. Nindot kayo kining ikaduhang Domingo sa Kwaresma tungod kay makapadasig ni nato. Tungod kay dili lang kamo nga naa nagmasakiton, mga binilanggo o naa sa layo, kundi kita sad nga niya gawas nun nga sa kanunay
naningkamo ta sa pakigbisog sa pagpuyo sa kinabuhi nga dili na to malikayan nga doon na gitay gitawag na to mga moments of discouragement. Malagmit, doon na tayo mga problema sa atong trabaho, diha sa atong panimalay, sa atong pamilya, sa atong mga kabataan, o malagmit sa inyong love life, no? O sabisan, unsang mga mata nga nakahatag na to discouragements sa kinabuhi. Mga igsoon, sanglit kay kita, adun naman tayo pagtuo sa Ginoo, unya kanang pagtuo, matod pa is an acceptance. It is to accept and embrace the plan, the perspective, the mind, the ways of God. Nga, di man nato matugkad apan sanglit kay doon naman tayo pagtuo o gunya ato mangyong gakos o gidawat diha sa atong kinabuhi ang atong pagtuo diha sa Ginoo sama nining nang hitabo karon sa atong mga pagbasa makahatag ni nato siya moments of encouragement na magpadayon ta sa kinabuhi bisan pa sa mga kakulian. Sama sa unang gibasa sa libro sa Genesis. Pait biya to ang kahimtang ni Abraham ug ni Sarah kay dugay na silang nangandoy nga makaanak sila. Kay sa karaang panahon, ang managtiayon nga dili makaanak, sama ra nga ang Ginoo wala mahimuot sa inyong pagkamanagtiayon. It was a curse. Pero karon gipasaligan sa Ginoo si Abraham. Og si Abraham bisan tuod og tiguang na siya kaayo, apan gipasaligan siya sa Ginoo, ug ang pasalig sa Ginoo kaniya aduna siya pagabuhaton nga kinahanglan mo biya siya sa iyang kaliwat, sa iyang banay, sa iyang panimalay, sa iyang dapit. Ug didto nahitabo gayud nga si Abraham sa dihang nibiya siya wa lang kay nahimo siyang amahan nga tinuod nga nak-anak sila si Isaac kundili gipasalig sa Ginoo kaniya nga mahimo siyang amahan sa daghan pang mga kaliwat ingon kadaghan sa mga kabituunan sa langit mga igsoon. Ug tinuod kana nga kita karon nag-ila ni Abraham nga atong amahan sa pagtuo. Sa atong ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, si San Pablo sanglit kay kita ni ilaman ug do naman tay pagtuo ug nasayod ta nga naluwas kita pinaagi ni Kristo mao nang magbadasigon gihapon kita bisan pa taliwala sa atong mga pagsuway nga giatubang sa kinabuhi. Ug sa ebanghelyo indot kaayo tungod kay suma sa unang tudling sa ebanghelyo sa asoy pa dinhi tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang managsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas ka bukid. Anong gi-mention magining tapos sa unom ka adlaw kay unsa man day nahitabo sa wala pa ang unom ka adlaw na ang Ginoo gud di siya bakakon sutian kita niya sa tinuod mga igsoon. So iyang gisulti sa iyang mga disipulo, sa iyang mga tinun-an, ang taliabot niyang kamatayon. Ang taliabot niyang pag-antos o pagsakripisyo. Kanya alang sa mga Hudiyo, di sila makadawat ana tungod kay dili mahitabo nga dunay Mesiyas nga mag-antos og labaw pa nga mamatay o patyon o ilansang sa krus. Nganuman kay alang kanila ang usa ka Mesiyas maoy modala kanila nga sila naulipon mahimong gawasnon. Nga ang usa ka Mesiyas nga ihatag kanila sa Ginoo mao nga usa ka Mesiyas nga magmadaugon dili sama nga namahayag ang Ginoo nga mag-antos siya o ilansang siya sa krus. Mao na nga aron sila madasig gidala sila sa atong Ginoo didto sa bukid ug unya didto sa bukid ilang nasaksihan ang pagkabalhin, ang pagkausab sa naong, sa dagway, sa kahimtang sa Ginoo. Ug talagsaon kaayo tong pananawon tungod kay si Pedro nakaingon gud siya, Ginoo, anhin na lang ta, maghimo ko usa ka payag alang nimo, alang kang Moises o kang Elias. So,
Wala makasabot si Pedro siyang nakita, mga igsoon, kay talagsaon kadto nga pananaw, mga igsoon. So suma sa pagtuon sa simbahan, according to sa mga theologians o mga Bible scholars, kining nahitabo ron sa ebanghelyo nga atong nadungog is only a prelude, no, to the greatest miracle nga maoy pundasyon sa atong pagtuo nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, sama sa pamahayag ni San Pablo, kung si Kristo wala pa mabanhaw, then vain is our faith. Kawang lamang ang atong pagtuo kung si Kristo wala pa mabanhaw. So sama sa akong giingon, nga kining maong pagkabalhin or the transfiguration of the Lord was only a prelude to His resurrection. Mura balag, gipalili ba ang mga tinun-an ug unsa gyud mahitabo human nga siya ilansang sa krus, unya mamatay siya, nya ilubong siya, apan sa ikatulo ka adlaw mobalik siya sa kinabuhi. Meaning, kita isip mga Katoliko Kristiyanos, we are called Easter people. And in fact, the 40 days of Lent is a preparation to the celebration of resurrection. Diin puhon sa Domingos pagkabanhaw, kita karon nga misulod ni ining disiplina panahon sa Kwaresma, maningkamot ta sa pag-andam sa atong kaugalingon aron samtang kita ni sulod ni ining disiplina ni ining panahon sa Kwaresma makausisa sad ta sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Ang pag-usisa diha nga aduna tay makabot nga kabaghuan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi samtang kita matag tuig nagsaulog sa kasakit, sa kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mahinungdanon kaayo kini mga igsoon sa atong kinabuhi isip ta mga Katoliko Kristiyanos. Pasalig na bisan pag unsa kadautan, bisan unsa pay mga kakulian nga atong giatubang ron sa atong kinabuhi, mudaog gayud kita niining tanan nga atong giatubang on account of our faith, love, and hope in the Lord Jesus Christ. Kung sa may buot na kong ipasabot, mga igsoon, na ang atong Santo Papa, karong tuiga, sa iyang pamahayag sa panahon sa Kwaresma, doon naray duha ka gipahimug-atan ang atong Santo Papa. Unsa man? Listening and fasting. Ang pagpaminaw diha sa pagampo ug ang pagpuasa aron kita makahibaw nga modisiplina sa atong kaugalingon. Listening meaning karon, no? Gidala ni Jesus sila ang managsuon, si Pedro, si Santiago ug si Juan didto sa bukid ug samtang sila didto sa bukid, gidapit sila sa Ginoo sa pagampo. Ug unya samtang sila nakasaksi ni adtong pagkabalhin sa atong Ginoong Hesukristo, dihay tingog nga nagkanayon, siya ang pinangga kong anak, pamatia ninyo siya. In other words, sa atong panahon karon mga igsoon, nahibaw na ta no nga dunay tulo ka 3 pillars of Lent. Ang tulo ka disiplina, ang tulo ka haligi sa panahon sa Kwaresma. Ug unsa man kini? Pag-ampo, pag-abstinensya, pagpuasa, ug paghimo og buhat sa kaluoy. Ug mao kana ang atong paningkamutan nga makabot, mahitabo niining pipila ka mga adlaw sa 40 ka adlaw sa Kwaresma. Listening in prayer, give time to pray. Nya unsaon ba lagi na sa atong panahon God karon? What is the opposite of listening? What is the opposite of silence? It's always noise, no? Noise. Dili lang the physical noise, kundi ang makapahasol pod nga usahay mabungol ta sa social media. Mabitaw na nga ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ni dasigid nato nga let us not just fast on food or pagkaon, kundi social media. Kay
grabe kayo ang digital world, magaigsoon. There is so much noise nga tungod sa kasaba sa palibot sa social media o na usahay, dili na ta makadungog sa hunghong, sa tingog sa Ginoo, nato diha labi na kita naggahinog panahon sa pag-ampo, mga igsoon. O niya, ang ikaduha, ang pagpuasag abstinensya. Kanang pagpuasag abstinensya, simply it's saying no to self, yes to God. Nga mahibaw batang mupugong, no? Sa atong kailibgon, no? Dili unta ang atong tiyan, no? Mo'y magmando sa atong huna-huna o sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi. Pero saan man gid lami man gid kaon. Pero baya no, magpasalamat gid ta sa simbahan. Kay kini di ay fasting, kini di ay pagpuasa, sus kanindot, no? Kay ngano man mao gali din siya mupatay sa mga cancer cells, no? Nga igsoon. Ang tao di ay nga magpuasa pag-abstinensya, makapahuway ang imong body system. Nga kung kini makapahuway mo nang maulian ka sa kahimsog sa imong lawas. Kanindot, no? So, kanindot di ay nga magpuasag abstinensya ta. Dili lang spiritual benefits, kundi naasay physical, medicinal benefits, mga igsoon. Pero ang labaw sa tanan, inaot pa unta, ang atong pagpuasag pag-abstinensya, mahibaw gitang mupugong sa atong kailibgon, sa atong pagkapatawhanon. No to self, yes to God. O ang katinuod sa atong pagpuasag pag-ampo, mo nang madasigon gayud kitang mupaambit, mualagad, muhatag sa atong kaugalingon alang sa uban. Kay way kapuslanan, kining tanan, kundili mahitabo nga kita makahuna-huna nga makatabang, makaalagad ta sa uban. So paningkamutan na to ha, magpadayon ta sa 3 pillars of Lent. Prayer, fasting and abstinence, o almsgiving. Pag-ampo, pagpuasag abstinensya, o pagtabang o paghimog buhat sa kaluoy aron mabalikan ta sa atong kadasig sa kinabuhi. Amen.